Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? No kaning sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Kyle. Ay, salamat. Makauli na gitawan ko. Bay, magkidungan kag uli na mo? O magdungan mo sa imong uyab? Ha? Uya bukod taon ba eh? Kinsa ba? Okay sa pas nili. Ha? Ang bilag ng imong bag. Dili lagi ko. Tinga ko din mo. Na nakikitago na ko no. Unsa? Miyapag ka diha? Anong arte ng kay Kabi? Kyle, naaana ta nga manag-uyab sa eskwelahan tungod sa atong kasuod. Aw, kana ra day? Masubitan na ingon sa kong amigo. O, di ba? Ganun day. Ang importante, nibaw ta nga di na tinuod. Nga friends ra kita. Og imposible nga magkauyab ta. Oh, bitaw. Imposible. Bahala na ka diha, oy. Uy, Nelly! What a uy! Ibiyaan mo ako. Anong ka to siya? Sige, ang gigugunauna ni Nelly. Ganong murag nalain ba siya sa ang gisulti? Dili ka tungod kay niingon ko nga imposible nga magkauyab mi. Kung nalain siya ato, sa ato pa, nagkagusto siya nako. Unsa? Niyabag ka? Unsa man din? Kyle, nahibaw ko nga bilib kay kasi mong kaugalingon. Pero dili na tinuori mong gisulti, no? Imposible nga makagusto ko nimo, no? Aray. Anak, nagkaistorya na dahil ni Papa ni mo bahin sa imong pag-college. Asam ka mo eskwela, ma? Ato nakaslaing nasod mo eskwela, anak. Sa imong tito. Ha? Malayo na daay ka? Oo. Adto naman ko sa California. Okay na na, uy. Okay ra nimo? Nganong dili man? Kana pa? Wali magsamok-samok na ako. Nelly, seryoso ko. Okay na din nimo nga makalagyo ta. Kay ako, dili. Nga naman. Wa na kay kapangayuan og tabang ko na maproblema kasi mong projects? Dili kay kana lang. Nelly, ganahan ko nimo. Naibaw ko. Best friends good ta, di ba? Dili. Like, I love you. Ang mahugid ka, Kyle. Nganong gibuhat man to nimo? Ha? Ngano, Kyle? Gusto lang kong mahibaw ka before kumulan ka.
Please. Sultihi ko kung unsay na feel mo, Nelly. Mular ka na ka, Kyle. Mas maayo pa nga, before ka mular ka, maglikay na lang ta usag-usa. Palayo na nako, Kyle. Nelly. Kumusta man ka din, Kyle? Okay naman, Tito. Medyo nag-adjust lang ko kay lahi ra gyud ni sila nasod. Pero naibaw ko nga maanad ra gyud niya ko. Palingkamot na yun, ha? Aron mag-graduate ka. Kyle, mo pauli ko sa Pinas. Ikaw, basi gusto kang muban? Sige, Tito. Kay gimingaw na pud ko nilang mama. Yang murag gikulbaan ko. Ingon anib gid ka, basta unang uli gikan sila inasod. Kumusta naman kas kay Nelly? Wala ko'y balita niya. Gimingaw na kay ko niya. Salamat kay na ulit nagyutaon ka, nak. Gimingaw na kay ko ninyo, ma. Time pa, ma. Kumusta na des, Nelly? Imong best friend. Oh, Dili naman ato silingan si Nelly, nak. namalahin sila? Nak. Kay namatay man to iyang mama. Ug ambot ko na, asa nakataon tong bata aron. Siya naman lang tong usa. Mau ba? Kaluoy, good. O, babay? Wa pagi mo makita og balik nili? Wa pagid bay. Uy, Sige bitaw ko pangita niya. Wa gyud makatubag kung hain siya karon. na, isuta ra ba pangitaon sa tao nga di gusto magpakita? Bay. Unsa, nak? Unsay dili nakabular kag balik sa kawas? Ano lang ko matrabaho tiwas, ma? Mas posible mong nga makita na ko si Nelly kung na ako din eh. Ikay bahala, nak. Sige lang, kay kung na ako'y balita, sultihan ta dayon ka. Salamat, ma.
Kyle, sige na. Uban na lang na mo nga maglaag yung gabi. Naman. Di lagi ko. Ay, noonsa. Noonsa, magalingaw-lingaw sa doy. Noonsa. Trabaho, balay, mora yun ang imo hostile. Ano man, nagpaabot pagyapon ka ni Nili? Na, minyo na lang miyo niya, ikaw. Pila na edad ni mo, pero pagyapon mo maabot sa Mili. May pangitan laglain, oy. Ay, naghanag storya ninyo eh. Oo, mauba na lagi ko eh. O ano ba? Ha! Maayo kay dinhira tas mingaw. Kay, naibaw man mi nga di ka ganahan usaba. Ngaron saan magasturya mo tarong ba? Oh, ha? Ni kinsa? Kyle? Nelly? Hi. Biyan sa tamo ha, biyan sa tamo. Ari sa kong ngari. Asa na day? Nelly, kumusta? Diyan magkagikan. O sa'y nahitabo ni mo. Tinuod gid ay ang gisulti sa ibog amiko, no? Nga grabe gid imong kabalakan nako. O nagpaabot gid kuno kanako hangtod karon. Oo. Wanagod ko mularga og balik sa laing nasud tungod nimo. Nahibaw ka ba nga gikan ko sa California? Ha? Nang-apply kog trabaho dito. Nag-OFW ko. Og bisag nahibaw ko nga imposible pero namasin ko nga makakita nimo. Imposible? Sama sa imong giingon nga imposible nga makagusto ka nako. Oh. Pero nakarealize ko nga in denial raman day ko sa kong kagalingon. Di pa man, siguro awayan tanan. Bahala og mga tigon nga ta. Mudawat na magkagana ko. Dugay na kong nagpaabot ani higayon na. Og dugay na kayo kung gustong musulti og I love you too. Nili, salamat kay naako ka na. Onya, asa naman tong imong giingon nga imposible nga magkauyab ta? Magabata, patato. Karon, para na ko. Imposible nga magbuwag pa ta. Kay dili na ti kabuhian. Should we stay or should we say goodbye? Walk away or give it one more try. What a waste to let our dreams just... Sumantuod kayo ang panahon nga akong gipaabot. Pero dili sa kamayan kay nibalik ragad sinili sa akong kinabuhi. Og wa na ko'y laing gipangayo pa. Malipayo na kay ko. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagdagad ning akong tampo. More power, RM.